tuman sa standard ba nga kinahanglan gyud kanang sana Sunday dress ana niya magbutang gyud brunda di mo maglagot ana ngan abot man yan sa dito sa simba na siya umatog beach di ba no hasta no ang Ginoo mo ingon okay ra kid na mag-spaghetti mag-sitro ano aron malingaw sang pari panagsano basin ba aambot lang ka was ka kay bawang mutugot mo sang Ginoo na pero diri sa atong unang pagbasa gisaway gyud sa Ginoo ang mga Hudiyo gitamay matud pa sa atong tubag sa Salmo usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios dili nimo tamayon. Ang mga Hudiyo matud pa sa unang pagbasa gihisgutan sa Ginoo ba isinggit ni giingnan niya sa propeta Isaías isinggit ni ngadto nila adlaw-adlaw gipangita nila ako ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton. Di ba nindot kayo? Daw usa ka nasod nga matarong ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Pagkanindotan kita yun ba nga siging simba, siging puasab, adtog yung templo, hatag yung 10%. Di ba nindot kayo? Dili yun dili magkabit-kabit, dili magsugal, dili gani mag-premarital sex, wa na nilang pakighilawas gani anang mga daotang babay, di gani sila mo sagol anang mga kahilayan. Di ba nindot? Nindot na dili. Sus mo pakpak taanay. Nangayo sila kanako og hustong hukom. Give us right judgment. Og ikalipay nila ang pagduol sa Dios pagkanindota. Ingnan Diyos Ginoo niingon man ang mga tao kay bisan pag magbuhat ag maayo naa man gina mga problema, di ba? Naa man ang mga problema dayon, naa man gina mga pagsulay ana pag-abot nas pagsulay niingon dayon ang mga Hudiyo manang kuan ba mahay bas Ginoo ba nganong magpuasa man kami kun dili ka makakita nganong magpaubos man kami kun dili ka magpakabana kanabitan daog-daogo nagmaayo ang asawa nga kusog kay mosimba sabana nga porting sugarula porting pala inuma mga bitpa maka niya magsigig ampo ang kanini ang asawa Ginoo in taon lamdagi taon ni akong bana nya niabot na lag 15 ka tuig wa gyud ni grabe na noon usahay makaingon sang asawa unsa pa may kapuslanan aning sigig ampo unsa pa may kapuslanan aning siging pangayo nimo nga dim-an day ka mamati wa ka kakita sa akong kahintang ano pari sigig ampo mahurot ng taning slat anya inighuman na to igtan-aw na to gamay kay galit unsa may kapuslanan Lord nga magsigi kog palit sa aning slat sige ko diri binuotan di jud ko manguha aning kolekta nga di man sa diay nimo daghanon ang halin sa slat may pagkuhaon ko ni tanang kolekta may pag-isuod ko ni sa bulsa hunong na ta aning project sa simbahan oy kapoy ba ani oy di ba hapit na biya ko mo ingon pero liper man sa gyud ko naamon tay halin gahapon nga natay halin sa niabot ng atong halin sa atong SBF dag o pila ni 4,742 ka slots pakta nya nangayo pagyog ko donation aning mga tanom wa gini tunol may gani kay naagi ni apas og tunol naay ni donate og unong ka kaanga palmira pakpagdagan kamong naay mga tanom nya wa gid mo donate may ratag mga matay ng inyong tanom debit joke dili ay sa kana ba inana ba kusog magmahay sa Ginoo pero sigig simba naglagot ang Ginoo na gisaway na niya kay unsa man di ay ang tinuod nga magtotoo ang tinuod
nga nagsimbas Ginoo. Matod pa niya, usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. Giyaw-yawan dahil Ginoo sila. Mao ba na'y puasa nga inyong gibuhat? Ingon ang Ginoo, mao ba kining matanga sa puasa ang makalipay kanako? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo? Ingon sa bugang o ang pagbanig og sako og abok? Mao ba ni ang gitawag ninyo puasa nga makahimutan sa Ginoo? Nagpuasa tinuod mo apan mangaway gihapon og mangulata gihapon. Kusog lang gyapon muyaw-yaw sa mga anak, mangusi lang gyapon. Sige lang gyapon panglibak, yapil pang pari. Sige lang gyapon paningil anang utang. Sige lang gyapon inom anang mga pills. Sige lang gyapon kana ba inana? Mao ba kini ang gitawag ninyong puasa? Mo na yung Ginoo. Iya din gisulti. Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglugtab sa gapos sa sala. Kuhaan na inyong sala. O ang pagtangtang sa higot sa yugo. Kanang inyong gitagaag bugat kayong palasunon. Siging yaw-yaw anang mga anak. Siging yaw-yaw anang bana. Siging yaw-yaw anang asawa. Tuas opisina, ang mga clerk, hapit na lang gihimong maid. Yaw-yawag maayo, gamay ra ba kaing sweldo? Ang mga sales girls, sales ladies, hapit na lang utangon ang mga sweldo, apil ng mga maestra. Otros ang pari, mga nagalagat simbahan, hapit na lang pangayoon ang serbisyo, kay lagi kuno, voluntary. Pero ang kolekta, tuas tanan aning nagwali. Mao ba nang matanga sa pagsimba? Mao ba na ang pagsunod sa Ginoo? Matupit tangtanga na ng higot sa yugo. Himuin agbalay ang inyong mga empleyado. Tagaig sakyanan, house and lot. Aron di na maglisod og sigig atang anang tricycle o kanang mga sakyanan. Aron mo samot og ka-traffic ang atong daan. Kanang ilang mga utang bayri na. Kinahanglan ang inyong empleyado way utang. Kay ingon man diri, ingon man ang paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog kana intawong mga utangan, gidaog-daog labi na ang ilang ATM card to agikuptan sa giutangan. Tiaw mo kana mangutang kag 50,000 ug di ka kabayad og mga usa ka buwan, mahimo dayong 100,000. ug di pa gyud mabayaran sunod buwan, mahimo ng 150. Inig usa ka tuig mahimo ng 500,000, gasugod lang gitong 50,000. Grabe ang inyong pagdaog-daog oy. Og balia ang yugo, kanang mga yugo, tanang yugo, kanang pagsigig ingos mga ginikanan, dong kinahanglang maunor gyud ka. Dahil kinahanglang maunor gyud ka, kapoy oy, kapoy, di ba? Father, kinahanglan yung santo ka, di jud ka mohikap anang mga dili angay hikapon sa pare. Makahikap yun. Pasaylo. Mao ba ng puasa ha? Ang puasa kung ikinahanglan matud pa niya, hatagin ninyong pagkaon ang mga gigutom, papuy-an ninyo sa inyong balay ang mga way balay, ang mga kabus, tagain ninyong puloy-anan. Sakto lagi nyo ito akong ipang sulti. May kinsa ninyo din nga nang hatagan abi kanang inyong mga silingan nga way balay imong gibutang ag balay na di lang sad ko mo pataas. Bistihi ka ng mga hubo, inay pasagda ninyo nga sila naglakaw-lakaw sa kadalanan. Nya ingon din siya sa ingon ani, mudanag
ang inyong panagway. Mo na Mother Teresa of Calcutta midanag, St. Francis of Assisi midanag, sila San Roque midanag, San Vicente Ferrer midanag, kay ila man ning gisunod. Pero magsigi lang tag sulob-sulob ingon ani, magsigi lang ta og simba dinhi, ana nya gamay pa jud kay gihogs kolekta. Kay tuwa pa ko'y bayron noon, kay para expansion sa akong balay, tuwa pa ko'y gastuhanan, kay akong i-upgrade ang akong gadget, ako kaning ibaligya ang akong sakyanan nga medyo gubao na kaayo, aron mo palit kog branyo, aron ang makapalit mo'y mag-antos ani. Kana mga kagang-kagang nga sakyanan, ayaw na nag-ibaligya, oy, ipapilpil na na, ana. Kanang kondisyon nga sakyanan mo ibaligya, kay naghasol lang tadiasdan. May hasol pag Diyos nakapalit, tinuod. Palit ka gamay, sakyanan nga, sikanhan nga, kagang-kagang kayo. Pila man eh. Siya, inuba na eh, pila man. 200,000. Wala ka, barato good. Inuba, 200,000. Pero tinasa din naghanag guba. Muna, kapalit ka, wadang ati ko sa kasimana, gaduot na ka. Nitirik na desdan, korting trapika, ana, sige nagsinyas ang mga anak itaw, diri lang mo agi, ana. Maoday na traffic, kay ni adi ay ni palyar nga sakyanan, kay sikanhan lagi, ana. Ayaw, kanang kondisyon, kanang mga inaana nga igduduot na problema na ka, kay kada buwan, gaayo na ka, ay sus, ipatimbang na ay. Ayaw na daginota, di ba, imo pag ginang pangwartahon, ayaw, patimbang niya pagpalit og bago sa wa mo sa kwarta pa dir, ay ayaw na lang pagpalit haron maminus-minusan ang ka-traffic sa tungdan, di ba? May pabisikleta na lang imong paliton, maggamit pa nimo bisan asa ka adto kag mountain bike, di ba? Nya kay di man mountain bike ang imong sakyanan, apasan bike yan. Igabot atos patag, dagan bike na sad. Dito na ka sa top of the mountain bike rasad gyapon, exercise pa ka, wapay traffic. La pamaligya ng mga kagang-kagang, i-repent yung dali-dali, ana ipakondisyon ka diyo sa unya ato lang ni kuan nila na diya kay para mahalit. Kuan nya guba dayon. Daog-daog ka na sa imong isig ka tao. Di ba? Na matay kita ron ani ron. Mo nagipatay si Jesus, kay mo man nagipangyaw-yaw ni Jesus. Insa kung kuyog mo nako, pasabot og sundo ni ninyo ang tanang gustos Ginoo, di gyud mo magpuasa. Pwede ra gyud mong mangaon bisan pa og Miyerkules sa Badlis og Biyernes Santo. Pero ang kondisyon gituman ni ninyo. Kay wa ganin ni ninyo tumana bisag kada adlaw pa mo magpuasa. Di ta mo ikalipay. Pero mangaon mo karne panahos Biyernes, pero nagtuman mo aning tanan, kana siguro gyud mong malangit. Pero sa tinud-anay mga igsoon, kung tumano ni nato tanan nga gisugo os Ginoo, maapil pud nato tuman ang pagpuasa. Pero nagpuasa ka tungod kay nakasabot ka nganong nagpuasa. Dili na kanang pakitang tao. Ang gusto des Ginoo, magpuasa ta lawas og kalag, huna-huna, pulong, buhat og kasing-kasing. Mao nay tinuod nga puasa. Sige, lingian na imong tubad. Ing na puasa na tag tinarong ha. Ingon sa, tiguang na maguko, ingon mas father, 60 pataas niya, 17 paubos, optional. Kining puasan gipangita sa Ginoo, mandatory ni sa tanang Kristiyanos, gikan sa pagbunyag hangtod sa paghilog nimo. Kinahanglan magbuhat kaani, ang paghigugmas mga kabos, ang pagbiya sa sala, ang hatag og kalipay sa mga dinaog-daog, gikan sa atong pagbunyag hangtod sa paghilog nato dayo natong adto ngadtos bahak, gikinahanglan ni kamura ba mga hilugana na ba sa mga naong uban ninyo kana ay kumpiyansa, ay kumpiyansa buhaton tani aron wa nagipuasa og asa manggid ang lugar nga wa nagipuasa-puasa
akon makasod na tas langit. Kana mao na gid nay lugar nga wa nay puasahay. Siging kaon, siging inom. Karon bitaw moundang na tingali kog inom aning beer. Ginagmay raman sad. Moundang nako kay ako ning i-reserve igabot dito sa langit. Ato ditong inom. Abra titing sila kon. Ato ta dito mag-inom. Pero mintras niya din hindi lang sa ta mag-inom. Ay noon panagsaan sa do kira sa gyapon. Basta na ay Ginoo. Na ay Ginoo ba ang pag-inom dili nang inom kay maglingaw lang yun. Kana bang nag-inom tungod kay kuyog ang Ginoo. Ano? Nagsugal tungod kay kuyog ang Ginoo. Karon bitay nigpista nato, natay usa ka adlaw nga magdisco ta. Ako mao'y mo organize anang maong disco. Disco na. Gitawag na nako Christian disco. Paapilo na tong mga madre. Disco ta diya. Christian disco. Diya. Nya unsa man ang disco ha? Una, way bayad. Ikaduha, way koral na ay opening prayer, na pag closing prayer. Nya na ay time limit. Na pag libre ang tanang mga kanunon o mga imnonon, pero way alcoholic, pero welcome ang mga hubog, welcome ang mga sabog. Way maninda within 50 meters radius. Nya tanan bata tiguang apil na pag mga premyo kinsa tong maay kay mosayaw. Nya in between na pag mga sharing about sa gipistahan, about sa history o mga miraculous experiences. Natanawa niya na, di ba makaingon mo, sana all. Nya mo, kuha pagitag ka ng mobile disco sounds nga, kanag yung usas mga nindot, yun ba? Kung ang common karon tag 10,000, mo kuha tag 20,000. Aron gyud Christian disco kay matud pa ni Kristo di gyud mo magsubo basta kuyog mo nako. Sunod ana tari Christian tari. Mo na nang gipamplano Christian tari. Wa pa lang na mo ma-organize karon basin og ini kamatay na ninyo, no? Kay mo apil masana dito si San Pedro, magdaman siya siyang manok na ugis, nagihatag niya ni Esteban. Pero basin pa ito nang mabuhat, ang pasabot, kining ato mga kalingawan sa kalibutan, butangi Ginoo, aron maway sala. Kanabang palandunga lang, kanus amaning buhata nga maway sala. Kana, buhata na siya. Kana mga mismis, kanang lakaw-lakaw des stage, kuntis-kuntis anang beauty, butangi kuno na Ginoo aron di na mahimong laway kaayo, di na mahimong okasyon sa pagsinahay o sa pagkaguba sa utok sa mga bana apil na mga pari. Okay, magtanaw mi ana, di mo muto, di mo nagtuo mo, di mi magpangladok sa laway. Nya ang pari ra ba ibutang gis atubangan diha ka father kay usa kas mga judges. Ay mga pari, Ginoo ko ana huno butangi lagi na Ginoo lagi. Nya di mabutang nga Ginoo kay supak yon ay na lang nagbuhata. Pero mabutangan gani Ginoo butangi og dili gani gyud mapare sa Ginoo ay na lang nagidayon. Di ba? Ana maunay puasa ina indog na ta bagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang atong pagdisiplina panahon sa Kwaresma nag-auhag kanato sa paglimpyo o pagbag-o sa atong mga kasing-kasing. Busa mapaubsanon kitang muduol sa Ginoo ug moingon, Ginoo dungga ang among pag